Diri. Sige, bossing ha. Kanino TV. Tarong nga ha? Taysa. Unsa na po sir? 100 bayad. Unsa man dito mong entrance di ay? Entrance man to. Picture man na. Kenapa di bayad ang picture? Luta dili uy. Sani nyo. Abang view oh. Hindi pa ambiance bay. Taysa ka. Wala lagi entrance diri bay. Ay ambot lang. Basig ko nagbantay dire. Tara, matutanin niyo sa unahan. Tara. Entrance bay. Ako pa lang na. Ayutan taon. Taysa. Imposible po nigba entrance dire kay gwapo man kay view. Taysa bi, kinsa man nagtalikod? Bitaw na ay tao. Basing laag na diri. Adto na tututa. Hoy. Hala, ta sa view oy. Nindot yun. Abi na kung gusto tuwa tao man di ay. Kaminos ka na ko. Ay pagyaga-yaga ha. Joke raman. Oh, pagtarong ha. Nag-usama mo dire. Ikaw ko lang unsa man pud ka diri? Ay lisod pod. Ako man eh. Ikaw day tag-iya ni Doy. Ay dili. Ning laagra ko diri. Ning laagra ko. Ay sus, tang naagra man di ay tara. Taysa. Entrance ninyo. Siya kita tagiya. Mga anak, mag-entrance na lang siguro ta. Sige ma, entrance na lang ta. Naramang entrance ko lo. Naara man day na. Angkol, murag nagduduhal lagi ko nimo. Ngano magduwa-duwa man ka? Sa problema. Ay wala man gol. Tara na, picture ta. Sige, para makapicture na ta. Sige mga anak, kay hapon na. Dire. Sige, bossing ha. Kanino TV. Tarong nga ha? Taysa. Unsa na po sir? 100 bayad. Unsa man dito mong entrance di ay? Entrance man to. Picture man na. Kenapa di bayad ang picture? Aw lisod pod. Ay nga mo panglaag diri. Grabe pa ng lugar oy. Aw, stricto jud. Dayo ra mo. Ako tagiya diri pagbuhat mo ginyo ha. Ma, bayad na lagod ni. 100. Ha? Binuang manang imuha dong. Mao man gud ni patakaran diri te. Ayaw pagbuot. Dira o. Stricto hapon ni mo oy. Naara man day na. Padugay-dugay pa. Sugtuhan ni tagiya diri oy. Oy, nilingkod ka. 100. Ha? Grabe naman ang mga kol. Ay lisod pod. Nakalingkod na ka. Ay nagangal diha. Grabe nang pagkakaloy. Oh. Easy money. 300 na. Excuse me. Pwede ko mamahilog sa iyong entrance? Di din ni tag-iya day. Nah, wadyo ko kailangan niya ma'am. Stick to pa kay kagagawa ka kahab. Ikaw ba? Salamat sa inyong entrance. Nah, naisahan jud mo ma'am.